Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan no. O karon dahay atong ipalayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, part 18, awit sa lilo. Nahinapos na siya mga ka-DJ, mga ka-listeners. Di ta maglangan ato lang sugdan ning atong sugilanon, awit sa lilo, part 18. Salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh, Itangkong ko sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! at tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, doon na lagad ang pulang buwan sa puting buwan. Marlon, pagbata. Marlon. Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Aban pa sa ilo ako. Nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mauna ka na imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mauna sa ka na ang akong katapusan. Ang isla Regina. Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nanang awit ni Aliana! Aliana! Pagkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon sama sa labing lawom nga dagat diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa lilo. Tagsulat Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas Aldwin Nacorda. Recording editor John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama. Awit sa lilo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Awit sa lilo. Sa ming dapita! Abay! Dili ko ganahan yung dapita! Kangit-ngit ko din yung dapita. Kabi ina tingali bay, mong ngit-ngit kayo din eh. Ha? Gabi na wagod? Uy! Kini ni gabi aboy, uy! Ini ata sa langob! Dili nilangob. DJ Lex Remax. Tanil man eh. Pero, ngano niya sa tanil abay nga naman na? Oh, may hayag dito na pita abay, oh! Marlon, unsa naman yung kapita? Ni atas o sa katanil, Aliana. Naman. Abot na tayo sa atong destinasyon. O Lola, tanaw ang palibot. Ni atas o sa katanil. Uy, kuyaw po kung maglino kinigdapit na. Malubong kita sa dayon eh. Abay, ngano niya man tanil na dadaay ng tanil? Kung saan magkata nila abay, no? Buutan si Sir Norman. Danyaon sa ako na. Turong po! May mga tao nga, misugat na to. Alabay, wala ito sa tanil abay, ay! Nata sa buwan! Kaya mga aswag man ang misugat na to nga nagputit na nan. Tarawa, oo. Doon na ba helmet? Di na helmet. Ha? Kuha na,
Mas na... Mura mga silang mga scientist. Ay, pag-abot sa bagong inyong puyanan, Marlon, Ariana. Anhi ko din eh. Oh, Ariana, ay ka din. Kung ayaw ka balag, mas nindot ang imong langoy-languyan ining dapita. Nga kong tubig sa dagat ang tubig nga langoy-languyan mo, Ariana. Dagat? Niya daplin sa dagat? Oh, Marlon, ay sige. Kamangin na sila nga mabalhin si Aliana sa iyang bagong puyanan. Sige. Ay, inaunsa mo na siya. Tabanga di kong akong apo. Kay nao ko sa mamahada ng akong apo. Uy, siya. Ukoy sa mama. Usay, O sir, kinahanglang mabasa ang lawa sa akong apo. Ano dili siya maughanong maayo o mamatay. Sige, sige. Iapila siyang tambog sa puyanan ni Aliana. Daddy, niya na hunong sa ilang sa katana? Gusto ka. Tanil kini. O kilid kini sa taas ka pangpang daplis dagat. Ikaw, Dad, pero... Ang ano nagkayo mo manugpanal ka ng amigo mo, Dad? Wala ko may bawas ang plano sa kalibutan. Dugay naming wa makita. Ang ako lang nibawan, nga nasunod niya ang bilyones sa iyang amahan o mga negosyo. Apan bata-bata pa siya sa diyang may biya ko. Karon, tiguan niyo kay siya. O, may tangil pagkapuyan. Dad, huwag kita masayop sa pagsunod ng Sir Norman. O, Bia. Kinahanglan masuwito ko ng dapita. Sige, dali na. Budol tas ban nga gisakyan niya ni Aliana. Ikaw na bahala anang sakyanan. Brother, huwag ko magtuo nga may gihimo kang piinan ilawom sa pangpang. Mao kini ang akong project, Philip. Project? Hmm? Usa man gyud project mo, brother? Ang puyanan sa Sirena. Ug uban pang mga kahibulungang linalang sa dagat. Unsa? Buot mong ipasabot? Ngadaan mo na kining pabuhat alang sa mga sirena? Oo, Philip. Tungod sa imong amahan. Dali, sunod mo lang ko. May ipakita ko kanini. Ayaw una. Mahimo pag may bawo ko? Kunain mo kang butang si Aliana? Ha, brother? Ayaw kabala ka sa akong Sirena. Maayo nga akong gibutangan niya. Ug to asab si Marlon ug iya mga kauban nga makaatiman kang Aliana. Ha? Gusto ko makakita ni Marlon. Dali, sunod mo lang ko. Ay naman yung tubig yung dapita. Ay, kutasan nagbayot siya may Marlon. Bitaw. Ganong padung mo na sa ilaw. Mura man ka rito sa minahan ng inyong gipasakyan na boy. Asa man isang Ay, manong dili man mo maningog. Ayaw sa pintawan may pakalit eh. Bay Marlon, okay ba ka niya, bay? Tubig. DJ Lax Remix. Ang tuti Eliana. Madayon yun kun. Dili na ninyo mabutang kong tubigan. Tubig na nang nasa unahan. Dakaloy, atong ibutang sa tubig si Maslan. Sige na, ibutang tubigan ng Serena. Marlon! Marlon, naunsa naman ka? Rumpo na lang tubigan ng Serena. Idong po na. Abay! Dali abay! Iabay ka na magtugbo sa tubigan, dali! Apo ko, ilakang, sige na, ilakang ang ibong mga tiil. Sige abay! Sam sa tubig! Siyaw, apo ko! Siyaw, maroon maulian ka! Asa may paigon ang elevator ng ating sakyan? Bro Norman? Makita ninyo karon.
Relax lang. Daddy, paingon sa ilang gid kaayo nga bahin sa tanalan sa. Obya. Okay. Ialag yun ta. Sige. Kamu ang unang bugawas. Daddy! Daddy na sa ubos! May basay sa ilang sa langob! Wow! Ako magtuo nga, doon na kani ay gitaguan din sa ilawom sa pangpang dapis dagat. Ang tanawa ninyong busay sa ubos. Tanawa ang tubigan. Si Aliana ka na naglangoy-langoy. O si Marlon sab ka na milangoy uban kang Aliana. Naugan na sa tingali siya, mao nga gipasawam siya uban kang Aliana. Marlon, kumusta na mo pamati? Bayan na akong pamati, Aliana. Kuha na mong hugot at akong panituman umasa sa tubig dagat. Maayo noon. Nakauyon ka ba ining dapita, Aliana? Oh Marlon. Doon na ta sa dagat. Doon na ta sa atong kagawasan. Agawasan? Oh, naa sa dagat ang atong kaluwasan, Marlon. Naa sa dagat. Tinuod ka, Aliana. Oh, Marlon, tanawa sa ipapaw. Ha? Oh, sila ka na si Sir Philip ug si Bia. Ug ang tiguang nga mipalit nimo. Nagtanaw sila nato dinhi sa ubos. Marlon, unsa pagit kaning dapita? Oh. Marlon, hawas ka ron dayon sa tubig. Hawas! Ha? Sige na. Hawas na. Ako ning sawon ang gigikanan sa dagkong buwa sa ilawom sa tubig. Abay, naon sama mo sa tubig? Kalitang mibukal ang tubig. Ug gisusi man ni Aliana. Dad, mura man ang doon sa nagikadlukan si Marlon sa tubig. Bitaw no. Nagdali si Marlon sa paghawas tubig. Wa mag-ilusara si Aliana sa maong tubig, Philip. Unsa? Unsa man nila mga kauban sa ilawom sa linaw ubos sa gamay sa busay, sir? Makita ka na ninyo karon. Gusto ko nga malingaw ka mo sa inyong makita. Naibaon ako kung unsay tumong nimo pagpalit ni Aliana. Gusto nimo siyang himuong kalingawan, di ba? Sa silugdanan mo ka na akong plano, Philip. Apa nakita ko nga mas dunay hiya si Aliana nga mas di kinahanglan sa tanang tao. Ug mao ka na ang pag-alim ug samat. O, gusto ka. Mas importante tuod ka na kaysa paghatag og kalingawan sa mga tao, di ba? Mao ka na, Philip. Pero ayaw ka malaka. Makaambit ka gihapon, Philip, sa akong kalampusan. May balik na si Aliana og tunga. Marlon, Aliana, unsa naman ha? Unsa may sinugdanan sa pagbukal sa tubig? may dakong balyena nga naa sa tikas pahin ni anang dakong bato, Marlon. Pero dili siya magkalabang dinhi. Mo ba? Kinahanglang mulukso ka sa ibabaw nga bato. Una ka magkalabang dinhi. DJ Lex Remix. Pero, ano lagi ba mga kaanal yan, ha? Malilira ang mga kalihukan sa tikas pahin ining linaw. Pinaagi sa mga bato nga giali. Nga makalahos ra ang pananaw sa luyo. Laon sa naman tayo gutom naman. Abay, mga yutag pagkaon sa tiguang, wey. Sir! May mong mga yung pagkaon! Sir! Sigutom na si Lula o si Kaloy! Ako sir, sigutom na! Ayaw ka bala ka, Marlon! Magpada kong pagkaon alang ninyong duha diya sa ubos. Dili ni mo sila pa sa kaon din, Sir Norman? Mahimo man, pero dili pa karon. Kinahanglang ubanan una nila ang sirena sa ubos. Ari kita sa gihimo kung sala din sa ilawom sa tani. Dali ka mo. Huwag yung magtuo nga. Doon ay mga kwarto din sa ilawom sa pangpang, sir. Kita lang ang nahibaw ni Ini, Bia.
O siyempre ang gipahimo ko ni. Daghan sa dayong pagkaon sila din eh. Mura maghapon kay pinareso din higong. Tagdi lang. Kung mura tag piniriso na, ang importante nga, lamig tagkaon. Aliana, kumusta naman ka di as tubig? Ayaw ka pala ka na ako, Marlon. Nalipay lang ko nga, naaratas ako doon. Di ako na mo lola ha. Para yung mukha o diyan. Aliana, malipayon ka ba din eh? Dili. Ha? Marlon, adunay problema nga moabot ining dapita. Unsa? Gibati ko nga dunay dakong problema nga moabot ining dapita. Unsa? Nga naman. Unsa may mong nakita sa umaabot ha? Kagupot. Sigurado ka nga may kagubot nga may tabo din eh? O Marlon, tungod kay Tungod kay unsa? tungod kay gibati ko ang Ang unsa, Aliana? ang akong kamatayon ining dapita. Unsa? Manong hilumon ka man kaayo, ha? Bia? Nahuna-huna lang na ako nakita, Dad. Malipayon sila si Aliana ug Marlon nga nagsultianay sa tubigan ganina. Pasagdi sila. Maula ka na ang kalibutan ni Aliana. Busa ka mo. Kung mo doaw mo niya, sultihil ako. Mahimo ba mupundo una mig dugay-dugay din, eh? Bro? Ganon dili. Baay ang ibabaw ni Mount Tanil ug Lanok dili. Mahimo tamong tagaan og kwarto sa kong bahay sa ibaba. Sige. Salamat. Salamat, bro. Salamat, Tito. Gikinahanglan gyud akong bakasyon. Human sa nahitabo na mo sa Isla Regina. Mao ba? Pero, mahimo og mangutana, bro. Sige, pagutan na lang. Nganong naghimo ka man ni anang maong project? Para unsa man gyud kining maong project? Ha, bro? Ako ning gipahimo ang Tanil paingon sa ilawom sa busay, ilawom sa pampa. Tungod kay giandam ko kining dapita alang sa mga sirina. Unsa? Imo ni giandam arong butangan og sirena? Sigurado ka gid ay nga tunagay sirena? Oo, dili. Tungod sa imong amahan. Si Papa? Si Leopoldo ang misulti kanako nga dunay sirina. Nakakita la siya og sirina. Mao nga giandam ko ning daan sa higayon nga makakuha na kong sirina. Og salamat nga ikaw ang mihatag og katumanan sa akong proyekto. Si Papa Tuod. Kinala makasulti mi. Adtuon ko siya sa among ancestral house. Wa na ang imong amahan dito. Hain mo rin si Papi Leo. Si... Tuala siya sa ospital sa mga tiguang. Tungod kay nasakit siya og tiguang nakaayo siya. Sa? Pero, wa pa siya sakit sa akong pagbiya. O, bata-bata ka pa sa akong pagbiya. Paingon sa isla ba, oh? Kaod-kaod na mong wa makauli, Philip. O gani, misuway ko sa pagkuntak kaninyo. Apan wa naging ula ko madumdumi. Labi na nga milabay ang dakong dilobyo. Bagyo o linog. Pero, kadayot naman ni sa ilawom sa dagat. Niya ang pagkaon. Yan na, oh. Mga on lang ta. Magunaw na lang ta kung kano sa amuduaw ta ni Papi Liyaw ni mo. Ha, Bia? Pero na gusto ko nga maadutan ni Papi Leo, Daddy. Nagduka naman ko.
Asa mata batugid eh. Waway kakatulgad din eh. Mga bato maning niya. Oh, basin og paradaan na nilagban ni kung habol din sa ilaw sa tanil lula. May plano gid sila. Ato na lang paaboton. Ay, kamantaro! Ano naman ako? Man palibak. Dali na lang lula. Musunod na lang ka. Dali. Aliana. Mangita una mig kapahuwayan sa ibabaw. Ayaw pagkumpiyansa, Marlon. Aliana. Sundon ko ang imong gusto. Ganong karon man gyud ka gustong makakita sa imong papi Leo, ha, Bia? Gimingaw lang ko niya, Dad. Gawas pa. Gusto ko mahibaw sa sugilanon nga nahibawan. Bahin sa mga sarana. Bosab ka na ang gusto ko may bawan. Ganong wa mo sa hisgot nini. Bahin sa iyang kasinatian sa Serena. Ganong ang iyang suod nga higala. Mo amigo. Mo may iyang gisultihan. Bitaw, Dad, no? Nga namang bahin naman sa Isla Regina ang gisulti ni Papi Leo ni mo? Kinahanglan tubago na sa akong amahan. Unsa man ang... Unsa man ang huni? DJ Lex Remix. Ang huni. Si Aliana karon. Huni karon ni Aliana. Ug murag iya kong gitawag. Nana ko Aliana. Manaog na ko diya sa tinaguang lilaw. Ay, salamat. Salamat nga ablir ang puntahan. Makakanaog yun ko paingon sa ubos. Mayon ta kun way makakita na ako. Kay kapoy na kay Grason. Magtali ko. Daddy, laom naging gabi ita may abutin ni sabay sa syudad. Ug man lang ta mo adto sa ospital, Bia. Sige, Dad. Mamahuway lang una ta. Manawag na lang kung daan sa nimutangan ni Papa karon. Dad, dali na. O anak, magsunod ko nimo. Ako'y makigsulti ni Papi Leo. Kay gusto ko nga may hinumduman siya. Dili mahimo nga maglimot-limot siya. Aliana. Ikaw ba ang nabati kong naglaylay? Pakita na ko, Aliana. Gimingaw na ko nimo. Aliana, salamat nga mito nga kadiha. Marlon, dili mahimo nga magtugay ta dinhi. Pero di sabda makabiya dayon. Niyata sa ilawom. Guwate kasakyan nimo paingon sa ibabaw. Dili na kinahanglang mo agi ta sa ibabaw, Marlon. Usa? Dali, saom diri, upan ako. Oo. Aliana, Di ara ko, Marlon. Dali, sunod ako sa ilaw. Samtang wa pa'y nakakita nimo. Uy, noon sa man na si Marlon? Misama siya sa tubigan. Gitawgan siya sa Serena nga naa sa linaw. Unsa? Nakita mo na kung unsay iya gibuhat. Klaro kayo nga suod kayo sila. Busa kinahanglang mada si Marlon bisan asa natutad-on ang maong Serena. Ang tunto. Wa siya kalibutan nga nakita nitong tanan iyang mga lihok. Kina may CCTV monitor. Dili na kinahanglan nga bantayan pa siya og laing tao. Og si Marlon lang ang makahimo, ana.
Kinahanglang masuod niyag maayo ka na si Marlon. Ayon magamit nato si Marlon nga panghadlok ni Aliana. Aliana, unsa nang gusto nimong ipakita nako? Tanawa, Marlon. Oh, ang balina. Nilutaw na. Patay na siya, Marlon. Oh, anong nahitabo na niya ng maong balina, Aliana? Ang nagbutang lang niya diha. Ang nahibaw kung ganong namatay ka ng maong balina. Aliana, nganong mihila ka? Tungod kay naluoy ko sa maong balina, Marlon. Dili siya dautan. Aliana. Marlon, kinahanglan makabiya ta ining dapita. Ha? Pero, mitando ka na nga sagupon ka sa tiguang, di ba? Marlon, nausab ang akong hunahuna. Mas luwas mong tanan kung mo palayo mo ining dapita. Pero, dili ka na anak umahimo. Kung way tabang gikan sa tiguang. Pero kibati ko, nga kamatayon ang mahatag ni ining maong linaw. Kamatayon, Marlon. Ha? Marlon, gibati ko nga gamay na lang kaayo ang atong oras. Sige, Aliana. Mangita kong paagi nga makahuas ka diya. Kinahanglan makalabang kuan ang pikas linaw, Marlon. Atong susiyon, kung na may laing lutsanan paingon diya sa pikas linaw. Nga dili na kinanglang mulayat sa ibabaw. Nasusi ko na ang tanang suok ni ining maong linaw, Marlon. Ug nahibaw na ko kung unsa kining maong linaw. Ha? Unsa man ni, Aliana? Usa kini kaprisuhan, Marlon. Unsa? Prisuhan? Unsa man, sir? Ipasawa mo na mo si Marlon. Asa di lang una ninyo ang duha. Total, way kay kiyasa ng duha gikan niya ng maong linaw. Gusto kong malingaw na ang akong anak. Imong anak? Oh, sa di madugay, ako ng anak ka ng maog si Rina. Busa-basag nilang una sila nga mag-uban. Kaya kung mahimo na akong anak ang si Rina, ako na mo kontrolar sa DJ tanan niyang Lax buhaton. Remix. Unsa? Batog na ko. Huwag ayaw ko yung tugawa, ha? Sir, Sir, doon na yung problema. Unsa mo na? bakit, sir? Isulti ng tanang problema aron di ko magsigid balik-balik. Ang balina, sir. Wala ang maglihok. Unsa? Kalaloon, kinahanglang masusi ninyo kung anong wa na maglihok ang maong balyena. Nga naman ni, oy. Di man sad ko makatug. Oh, wala. Unsa man mga tunog nga nagdagan. Ako niliyon sa gawas, bi. Gamay na lang akong abli sa putahan, bi. Gamay lang, gamay. Gamay. Oh, uy. Noon sa man, mga tao man ang nagputi. Nagdagan man paingon sa agianan, paingon sa ilaw, sa linaw nga. Nahimutangan ni Aliana. Doon na kayo nahitabo ni Aliana. Ako nga tuon si Abay Marlon siyang kwarto, bi. Ako nga tuon, bi. Abay Marlon! Wa naman si Abay Marlon din siyang kwarto. Wa na. Tuwa na dito ni Aliana. O, Dad. Ngano kung ka makatog? Kipati kong kadlok niya. On sa may kahadlukan ni mo? Ang ako makita ugma ni Lulo ni mo. Muna nga. Ha? Dad, bisan sa pinahitabo ni Papi Leo, kinahanglan ato ning dawaton. Di ba, Dad? Naibong lang kong nagkunahuna nga. Huwag musulti si Lolo ni mo nako bahin sa mga sirena. Ang pahandi lang sa Isla Regina ang iyang gisulti nako. Pero, why
Doon na ginirason kung nganong wa siya musulti na ko ini. Busa, kinala makasulti gid mi ni lolo ni mo Leonardo. Ala, ang bali na dahil lang ginagat. Hain magkasabay Marlon. Wa man siya din eh. Patay na balina! Patay na kulong balina! Ah, wala. Patay na punong balina. Ablihin ninyong alis sa pinag-loob! Ablihin ninyong ilang! Alin pa ingo sa loob! Ano mapagawa sa patay balina? Alin! Sige! Wala. Doon na din pultahan pa ingon sa laod. Ito sa pikas luwang sa linaw. Oh, ay, wala. Nara may ibirang kahoy ang lalaki. Lo, mula tingal itong ang paagi yung saon sa pag-abli ang pultahan sa ilaw sa tubig. Paingon sa gawas. Marlon, tanawa. May pultahan sa ilawom sa tubig kami apli. Nakakita mo. May lihang nga mga bato nga giali ning dapita. Mong makita na ko ang nitabo sa pikas bahin sa linaw. Oh, Oh, ang balyana. Gianod na sa dakong baba sa langob sa ilawom sa tubig. mao ka na ang puntahan paingon sa gawas ining maong linaw, Aliana. Anha tabo agi diha, Marlon. Oh, nagunahuna ka nga mo ikyas, Aliana. Oh, Marlon. Tungod kay dili ni mao ang akong kalibutan. Oh, gusto ka. Bisan kung buutan pa ang tiguang. Diligya po ni kalimod nga tuwa sa ilawom sa laod ang imong kalibutan. Salamat ka nakasabot ka na ako, Marlon. Aliana, dugay ko nang gidawat nga managlahi gyud ang atong kalibutan. Marlon, Og nga akong obligasyon nga ibalik ka sa dapit. Diin ka na ako makuha. tinuod ka, Marlon. Tabangan ko nimo nga mabalik dito. O Aliana, pero gisilutan ka sa imong amahan, sa imong amangari, di ba? Oo. Pero kung makabalik ko dito nga dili nila kuhaon, basin pa og mapasaylo ko sa akong tata. Kun mo na, ato ng buhaton, mangitatad paagi. Unsaon nga makabalin ka diya sa pikas luwang sa linaw, aron makagawas ka niya ng pultahan. Oh, Aliana, gisira na nila ang ali, paingon sa gawas gikan ining linaw ilawom sa langob. Lakaw na, Marlon. Balik na sa imong katulganan. Dili maayo nga masaktan kanila nga ni adinhi uban ako. Ayaw ka bala ka, anak. Tungod kay gihatagan ako og trabaho din eh. Ako ang tigbantay nimo, Aliana. Ay kalimot, anak. Gawas nun kung makaduol nimo. Kay ako ang tig-atiman nimo. Balik na sa taas, Marlon. Gikinahanglan nimo ang pahuway. O, Aliana. Maya kay wani mga tao sa linaw sa diyang mihawas ko. Gipasagdal ko nila sa ilawom sa tubig. Mag-ilis ako. Abay, Oh. Uy, abay. nagmata pa di ka, Bikaloy. Nakamatagos pag ginaganay sa mga tao, abay, oy. Unya, dito mas sila padung sa linaw. Misunod na lang sab ko. Unya, abay. Abay, doon na ko'y nadiskubrihan, abay. Ha? Unsa man na? Unsa may mo na-discover ha? Ang pagi. Unsa nga maabli ang pultahan paingon sa dagat. Mo ba? Kinahanglang tudluan ko nimo kung unsaon. Pero kinahanglang sikreto lang ni nato ha? Oh, abay, oy. Sikreto ron ni. Kada gyud. Tungod kay doon na migi kasabutan ni Aliana. Unsa man na? Gusto siya nga muikyas gikan sa bilangguang linaw. Unsa? Tungod kay gibati niya nga dunay kagubot sa maabot ining dapita kaloy. Unsa? Uy, agoy. Ikulbaan naman sab ko nga nagulauna sa kakubot nga may tabo, oy. Magkumanganit na nakaginawa. Unya, doon na lang sa kagubot. Kinahanglang mangandam na lang ta, bay kaloy. Sige na, katawag na dito. O, abay. Kinahanglang madaagin akong balik sa laod si Aliana. Bahala nag-unsay may tabo. Daddy, ready na ko? Mayo, nagkapanawag na ko sa ospital. O mahimo na ta mo bisita karong alas 10 sa buntag ni Papi Leo. Sige, Dad. Kagimingaw na sa kaayo ko ni Papi Leo. Sige, mga na ta sa ospital. Humanong pamahaw.
Maghapit na lang ta sa paboritong pagkaon ni Papi Leo, Dad. Oh, Good morning. sir, niya ka sa akong kwarto? Oh, Marlon. Tungod kay tuna ko'y importanteng tuyo nimo, Marlon. Unsa man ka na, sir? Andam ka bang mutuman sa akong isugo nimo? Oh, oo. Basta makaya lang ako, sir. Ako nang buhaton. Gusto ka bang mabuhi hangtod sa hangtod, Marlon? Ha? Kuan. Hangtod sa hangtod, sir? Oh, Marlon. Gusto ka ba nga magpakabuhi nga way kamatayon? Ambot lang, sir. Mahadlo ka ba mamatay? Uy, kinsa man kay di mahadlok nga mamatay, sir? Kung mao na. Gusto sang ka nga mabuhi hangtod sa hangtod? Ha? Kanang di na gyud mamatay, sir? Oh, Marlon. Kanang di lagyod mamatay. Di man na mahimo nga di ta mamatay, sir. Kay mamatay mo gyud ang tao. Konsultihan ta ka. Nga tunanay paagi karon nga dili mamatay ang tao. Mudawat ka ba anang maong kapalaran? Oo, sir. Basta di lang sa tamatiguang. Maayo. Sige. Maura na'y akong tuyo nimo. Lah. Naunsam to siya? Nga nung misultim to siya? Wa na. Padung na sa tingal itong pagkaango-angong tiguanga to. Dad, dugay lagi nga migawas si Papi Leo. Kailan mapaabot lang kita, Bea. Kay mauna ilang patakaran din karon. Magpaabot ra din sa sala ang mobisita sa mga pasyente. Okay, resap, Dad. Kamay raman din ang mga tiguang nga niya ining home for the aged. Daddy, lagsik pa magid kaayo si Papi sa atong pagbiya. Unya karon, nga nang niya naman siya sa bahay sa mga tiguang. Bea, ito unang ikuskisulti sa kapitan. Nga dugay tas ilawom sa dagat dito sa Isla Regina. Dad, may nagpaingon na din eh. Oh, tiguang nga, puti na kayong buhok. Si Papa Leonardo na ka. Katiguan nga niya. Daddy, dili mo na si Papi Leo. Papa? Papa, ako ni. Si Philip. Masyado. Dili na din siya makabati kayo, Dad. Oh, Papi? Papi Leo? Bea. Oh, Papi, ako ni. Ang imong little Bea. Ay, nakang chocolate. Yung kong gikuha na. Ay, Sorry, Papi, pero may dako ka ng chocolate. Niao. chocolate. Lamigin. Kaon na ini, Papi. Pa? Pa? Nalimot na ka na ako, pa? Ako si Philip. Ang imong bugtong anak. Anak. Ay, usara akong anak. Naman siya. Lakaw naman.
Ni anak ko pa. May pauli na may si Bia. Anak ko, anak eh. Akong anak. Namasol og Serena. Ha? Ay, man siya masul sa Serena pa. Asa? Sa layo. Ito sa... Sa isla. Isla Rina. Kaya ko. Kaya ko ganawa ng isla. Hadlo ko ng Serena. Ano man pa? Nakakita ka na bagid og Serena? Gusto kong manakong og Serena. Ang ilang kasing-kasing nga maigo sa kilat makabuhi. Unsi mabuhi pa? Ang patay mabuhi. Ang kinabuhi magpabiling buhi. Ang kasing-kasing sa Serena. Tambal ang kasing-kasing sa Serena. Papa, tinuod ba kini imong gisulti? Kung lolo o lolo sa lolo. Gusto silang mukaon sa kasing-kasing sa Serena nga naigo sa kilat. Papi, kaluod ba ng imong gipanulti? Maayo ang tanang sakit. Mabuhi ka. Mabuhi ka. Papa? DJ Lax Ang Remix. kasing-kasing sa Serena. O kana. Daddy, naon sa naman ni si Lolo. Nalisuan naman siya sa pangisip. Huwag mo mabuang. Ang kasing-kasing sa Serena. Musumpay sa imong kinabuhi. Maayo sa tanang mong sakit. Daddy, tinuod gid ka nagipanulti ni Papi Leo? Daddy, mura man nagmakalibaw ang gipanulti ni Papi Leo. Naara na to kung tuo ba ta sa iyang gipanulti. Ikaw, Daddy, may tuo ka ba nga dunay gahom ang mga Serena? Nakita na nato ang nitabo kang Marlon, dili ba? Naayo siya sa iyang samad. Kiayo siya sa Serena nga si Aliana. Dad, nahadlok ko. Dili ka nga madlok. Papa, nainumdum ka ni Norman? Norman. Norman ang kawatan. Kawatan? Ikawat niya akong libro. Ikawat niya ang akong libro sa dagat. Unsa man nagipanulti ni Papi Leo, Dad? Bia, nalimot ka? Nga usa ka biological oceanographer ug marine biologist kinis lulo nimo. Usa siya ka scientist nga nagtuon sa tanang nagpuyo sa dagat. Tuod, no? Og doon na siya gamayng libro nga kanunay ng dadon sa una. Og siya ang naghatag ka na kong ideya sa bahandi sa Isla Rina. Unsa? Ang libro nga iyang giingon. Importante ka to kaniya. Ang libro sa dagat. Ang libro sa kadagatan. Gikawat. Ang awit sa lilo. Gikawat. Og tuwa kini kang Brother Norman? Norman kawatan. Norman ang silutan.
Daddy. Biya, anak, karon pa ko. Ang labing importante din pahandi sa dapit sa Isla Regina. Mauday ang mga sirena. Unsa? Kinahanglan mabawi ko ang sirena nga si Eliana. Unsa? Pero gibayaran na kini ni Tito Norman, Dad. Iuli ko kani ang iyang kwarta. Iuli ko kini. Papa, ay kabalaka. Bawion na mo ang imong libros kadagatan. Ang awit sa lilo. Abay Marlon, nagaman sila yung trabahante kini si Sir Norman. O dagan yun. Ug ayaw kay pailangan nagbantay rata silang lihok. Magod, anilan ta din ni Mamuyo ha? Pwede ba? Uy, abay. Dili na mahimo. Kinahanglan atong mapagawas sa preso ang linaw si Eliana. Siya. Pero pinanggaman siya ni Sir Norman. Dili ta magpalingla sa kabuutan sa tao, Lola. Dili ta suyo to kung unsa gina si Sir Norman. Ug kung nganong naghimo gid sa ining maong lugar para sa usa ka sirena. Ug guman atong kaon. Adto mo sa akong kwarto. Unsa? Magunsa man na sa imong kwarto, abay Marlon. Sabutan na tuon sa pag-ikyas sa dapita. Uban kang Aliana. Ayaw lang yun paila na doon na tayo importanteng sabutan. Sige, Apo. Dadlok man ko, abay, uy. Ay, Godlock. Mamatay ra kaya puta. Kung magpabilit na din eh. Unsa? Sige na. Baday na mo sa pagkaon. Kaya nagtanaw na nato ang gwardya sa putan. Namiasab sa ilang pagkaon ninyo, uy. Sige na, paspas ang kaon. Aron magkasabot na ta sa angay na itong buhaton. Daddy, unsa may sunod ng buhaton karon? Ato magyung iuli ang kwarta ni Tito Norman? Oh, kinahanglan mabawi nato si Eliana. Unsa? Pero, imo na ning kisuwayan og palit og balik, di ba? Pero dili ang sugot si Tito Norman. Tungod kay giilad ko niya. Buod di ay nga wa siya mohangyo sa 2 bilyones nga akong ipresyo ni Eliana. Tungod di ay kay duna sila ang plano ni ini. Pero, dili ka masuko na to si Tito Norman, Daddy. Parehas ming buang. Aw, sa makauna lang namo. Iyang gikawatan ang imong apuhan ug usa ka talagsaong bililong butang. Diha siyang kinabuhi. Busa, siya ang traidor ug dili kita. Dad, Mamauli na tasbay. Makiksabot ko sa kapitan sa isla sa sunod tang buhaton. pero napaka silasbay, Daddy. Wa ka tumamauli na sa isla kung man mo hatagi kwarta. Masinta, nga naa siya. Abay, niya na si Lula, abay. Lingkod mo diya. Apo. Man. Wa ba'y nakakita sa inyong pagsudi ni sa akong kwarto, ha? Wa, Apo. O sige, magsabot ta sa itong buhaton. Pero, nganong kalit man lang kang nausab, abay. Mura naman noon kung gikaboy ining imong mga plano, ay. Bitaw, buotan man si Sir Norman sa akong tanaw. Imuon gud niyang anak si Eliana. Bitaw, si Rina, unya, sa gupon nga anak. Dini ganina sa akong kwarto si Sir Norman. Lola, bay kaloy. Unsa? Dini siya. Ug may gisulti siya nako. Nga nakapasamot sa akong tinguha nga pagawason si Eliana sa iyang linaw. Unsa man di ang gisulti ni mo, Marlon? Nangutana siya nako. Kung gusto ba ko nga dili mamatay. Ah, Ulo, nga nangutan naman siya ni mo, ana, abay Marlon. Mao ka na ang nakapalibog nako. Kung nga no. Pero sa pagtubag nako nga gusto kong dili mamatay. Basta di lang sa kumatiguang. Migawas na rin siya sa kwarto. tingali og kulto ka ng tawhana, Marlon. Utsa Lola. Kulto. Sa wasang kalula, oy. May abot naman noon ka ng kulto-kulto. Unsa pa man di ay, laliman ka niya ng dili na ka mamatay. Kundi na ta mga matay, maghuot na ta dinhis kalibutan. Tuod na. Mao nga kinahanglan gyud nga mamatay ang tao
aron mo adto ta sa langit uban sa Ginoo. Mauto ang kinabuhing dayon nga malipayon ug malinaon. Bitaw, bitaw. Pero ganahan ko nga, dili ko masakit nila. Ay, paghilom di ay kalay. Nanon niya Marlon, unsa may plano ni Moron? Kinahanglang manayming ta. Atong ablihan ang ali sa baba sa langob ilaon sa tubig sa linaw. Nga nahimutangan ni Aliana. Ang ilang gipaagian sa patayng balyena. Dahon nga taas nga kahoy sa ibabaw sa tulay-tulay sa linaw. O sige, mao nang imong misyon ha, Bay Kaloy. Ang pag-abli sa ali sa baba sa langob. Sige, Sige. Di ako, apo. Unsa may akong gamay? Ang imong buhaton, Lola. Nga maningkamot kang mabuhi inigawas nato sa mong baba sa langob. Unsa? Dili naman ko kautong dong. Mangita tagpaagi. unya, ikaw abay. Unsa may mong buhaton? Si Aliana nga akong pangutanon karon. Adtuon ako siya sa linaw. Aliana! Aliana! Pain mo si Aliana? Huwag man siya mutunga. Aliana! Ako nalimusaw. Kinahanglan makapangandam na siya sa paglayas ining dapita. DJ Lex Remix. Aliana! Aliana! Nga naman eh. Manudoon ako si Aliana. Mulangoy pa ako sa unahan. Aliana! Oh, dili. Wa din ni sa linaw si Aliana. Dili. Wa gid din ni sa ilawom sa linaw si Aliana. Hayan magkasya. Oh, tuyokon ko balik ang ilawom sa linaw. Wa gid si Aliana din sa ilawom. Dili ni mahimo. Dunay ni tabo din ni samtang tuwa mi sa ibabaw. Ako ni susihon. Dali na, Bia. Dito maglangan sa itong plano. Yes, Dad. Ay, Sir Philip. Salamat ka nabalik na mo. Mamaulit na mi sa isla. Dili pa mo mahimong mupauli. Doon na mo'y laing misyon. Ug dakong kwarta ang inyong makuha nini. Unsa? Unsa man ang maong misyon, Sir Philip? Kuhaon ta pagbalik ang sirena. Unsa? Apan nga naman, sir? Ayaw nila pangutana. Andaman na daan ang imong mga tao. Kaya akong tawgon si Joe. Tuod, si Joe, Dad. Tuwa pa siya sa sud sa lugar ni Tito Norman. Kinamay bawo siya sa itong plano. Dako-dako sa ningwan ng sa ilawom sa pangpan. Parang may building din eh. Uy. Ang cellphone. Nawag akong amo na. May noon. Hello, boss. Ayaw na lang pagtingog. Pamati ako. Unsa ka na, boss? Pangandam. Kaya itong bawion si Aliana. Unsa? Traidor ka na si Bro Norman. Gikawat niyang libro sa kong amahan. Huh? Huwag mo kining imong misyon karon diya. Ang pagkawat ug balik sa maong libro. Sige, boss. Sige. Padong na media. Pero pagbantay nga dili ka nila dudahan sa imong maliho ka. Simple na boss. Okay, boss. Kinahanglang magtinabangay kamo si Marlon. Unsa? Di lang ko, boss. Pamati, Joe! Karoy kayo na. Kinahanglang maghugpong tang tanan uban kang Marlon sa pagpawi sa sirena. O sa libro sa akong amahan. Nakasabot ka? Oh, boss. Usa, kinahanglang maging alayon ka ni Marlon. DJ Lex Remix. Di ni mahimo na.
Huwag sa ilawom sa linaw si Eliana. Asa magkasya? Hoy! Oh, uy. Manong niam ning akong kontra? Sunod na ko sa akong kwarto. Ha? Hala. Anong pasundon ko niya sa iyong kwarto? Wa ka mabayot ning tawana? Sunod na lang ko eh. Kay mura man og importante kay iyong tuyo. Pasinsad og nakakita sa inyo, Aliana. Okay na rin kargayo na to. Daddy, kadaghan pa ng armas kanyang kiandam. Iya, kinala mangandam sa ka. Kay dili ni normal nga pagbisita ang buhaton ta. O unsa? Si Rina ang atong bawion dito. O ikaw, pabilin ka lang din eh. No! Daddy, dili ko magpabilin din. Himuuban ko. Pero, wata may baw. Sa may tabo sa among pagsud ug balik sa tunnel ni Bro Norman. Makatabang ko, Dad. Mas mo kumpiyansa si Tito Norman sa pagpasuod ninyo kung na ako. Tuod sab no? Oh, okay. Sige, kuyo ta. Og ayaw ning ibuwag sa imong hawak ha. Ano yan? Pistola? Unsa may mong tuyo na ako, Joe? Ako, wa gigay gusto magigsulti nimo. Pero, sugo ni sa kong amo. Ha? Unsa man na? May buhaton ta. Unsa man? Mangandam ta sa pagbawi ni Aliana. Unsa? Nung sigam ni mo mga mata, ha? Wa ka makabati sa kong gisulti nimo. Matud ko, bawiaw na to sa Aliana. Sige. Iuyon ka? Kinanglang maluwas na to si Aliana. Ato siyang dadon sa dagat ug buhian na to. Pero doon na tayo problema. Sumaya itong problema? Wa na sa ilawom sa linaw si Aliana. Unsa? Uy! Ano kung taong mawa si Aliana silang sa linaw? Mao na nakapahibuog na kong maayo. Sigurado ka nga wa gid sa ilaw? Sigurado ko. Tungod kay dito ko gikan. Ako na ning gisaom. Magkiksabot na unta ko niya kung saon sa pag-ikyas pero wa naman siya dito. Bangas ka. Saom na naturon. Pero unsa magimando ni Sir Philip ha? Ako misyon yun. Mao ang pagkuha sa libro nga awit sa lilo nga gikawat ang tiguang nga si Sir Norman. Unsa? Libro? Mara Awit sa lilo? Mauna. Ug nalibog ko kung asan nakukwaon. Naagi na sa pribadong kwarto ni Sir Norman. Tuod no? Busa, adto ka dito mangita sa kwarto sa tiguang. Anang maong libro? Unya, ikaw, sa may buhaton mo. Pangitaon ko kung hain si Eliana. Nagduda na ko. Sa may mong gidudahan na? Nagduda ko. Nga gibali nila glaing dapit si Eliana. Gusto ka na. Mo nang pangitaon ako siya. Daddy, gikulpaan man ko. Biya, kung baan din ka, ay nalagi pag-uban mo balik sa tanan ni Tito Norman mo. Dili sa mahimo nga pasagdan ta ka dito, Daddy. Pero, kuyaw kini nga among buhaton. Kamay sipyat ini, kung magduda si Norman sa akong plano, posible na may buhaton sa dautan. Bahala na, Dad. Di lagi ko magpabilin. Makalabang magalitas kalisod sa dito patas ilawom sa dagat. Kini pa ka ang dili na tumalabang. Lahi ang mga pangitabo dito. Lahi karon biya. Basta, muuban ko ni mo, Dad. Kinanglang mag-meeting una mi si Lula o si Kaloy. Abay! Abay! Unsa naman na? Unsa naman na? Unsa na? Dakong problema, bay Kaloy, Lula. Unsa naman sab? Wa na sa linaw si Eliana. Unsa? Mao nga, magsabot ta. Unsa man da? Manggawas ta din sa kwarto.
magpakaroon ingnon ta nga nagsuri-suri ta. Pero ang tinuod, mangita ta kung hain nila ibalin si Aliana. Sige, sige. Kana among buhaton. Na, kung makita na mo si Aliana. Balik mo din sa kwarto. Ani ko ninyo paabot alini. Sige, sige. Lola, ayaw gid pagbuwag ni Kaloy ha. Ayaw ka bala ka, abay. Yaya naman yung ko ni Lula. Unya, ikaw di ay. Ha? Unsa may mong buhaton? Mangita sa ko ni Aliana. Og sa libro nga awit sa lilo. Unsa? Uy, unsa naman sa nang libro ha, abay? Nga nang napilam na sa atong pangitaon din eh. Nagduda ko. Nga kanang maong libro. Maong rason. Kung nganong gitukura ni Sir Norman ug Tanil kining dapita. Ingon man linaw nga kalangoy-langoyan sa sirena. Unsa? Tinood ka daw. Mao ka na, Lola. Gusto sa kumaybaw. Kunon sa isud anang awit sa lilo nga libro. Nga naman abay, Marlon. Bay Kaloy, Lola. Kana si Aliana. Dunay talagsaon nga gahom sa pag-awit nga makasuod sa akong utok. Unsa? Ug didto na ko siya kuha sa usa ka lilo. Ug nabati ko ang iyang awit. Ha? Si Aliana. Ang nag-awit sa lilo. Ala, no? Kakuyusan na imong gisulti abay, Marlon, oy. Pero ato nang maklaro kung ato nang makitaan si Aliana. Nabalaka na kay ko ni Aliana, Bay Kaloy. Naunsa man ang kinabuhi, ah? Abi na akong malinaw na nga itong kinabuhi din eh. Labaw pa man din gubot. Pero abay, basinog, hinimo-himo sa ng istorya bahin sa libro, abay. Mao gani nga kinahanglang makit-an ni Joe ang maong libro. Kay kung tinuod nga naa ka ng maong libro, tinuod gyud ang gisulti ni Joe. Unsa pa ba itong gidugayan? O sige, manglihok na ta. Ato nang pangitaon si Aliana. Kaloy, sige na. Lola, adto mo dapit sa kantin. Kaya ko ari dapit sa too, sa sala. Ay, magkaka nila ibutang si Aliana. Aliana! Aliana! Oh, uy. Mga sir, pwedeng matugaw ta mo? Oh, saan mo na? Kining, ay man si Sir Norman. Kuan, ako unta siyang pahibawon nga. Wa na sa linaw sa ilawon sa Tanil si Aliana. Doon ditong napita. Unang pultahan. Salamat kayo. Unang pultahan. Doon na siya dagang pultahan din eh. Kuyaw sab ning pagkahimua sa building da. Naamagid sa ilawom sa pangpang. Oh, kana. Mao na ang pultahan nga gipasabot sa mga lalaki. Nakapagkasasud si Sir Norman, no? Aron ako may bawan. Akong susiyon. Uy, Marlon. Nganong niya ka? Sir, kuan, mo report lang ko ni mo, sir, si Aliana ba? Wa naman dito sa linaw sa ilawom Stanil? Ayaw kabala ka sa sirena nga imong gibantayan. Kaya ko lang kining gipabalhin sa dapit nga mas haom niya. Ha? Asa mong dapita, sir? Ayaw kabala ka. Kay dadon taga siyang nahimutangan. Pero isirao na ng pultahan og lingkod diri sa Guatemala. Sige, sir. Uy, unsa nang libro nga giorna? Abti kag matada. Sir? Nahibong ka kunon sa ng libro nga gisod sa ornano. Oo, sir. May mo bag ako may bawaan kung unsa na, sir? Marlon, kanang maong libro ang rason kung nganong natukod kining maong lugar ilawom sa pangpang. Ha? Mao ka na ang libro sa awit sa lilo. Unsa? Awit sa lilo? Mao ka na, Marlon. Karaan na kanang maong libro.
ug gikan pa kana sa akong mga katligulangan. Ug mao kana nga akong inspirasyon sa pagtukod nining maong dapit ug sa paghimog linaw nga kabutangan sa sirena. Hala no? Importante di gaya ng maong libro, sir. Husto ka. Importante kayo ka na. Tungod kay na adiya nga kung giingon nimo nga mga paagi. Kung usaon mo taas ang kinabuhi sa tao ug dili na siya mamatay. Oh, ha? Sir, tinuod gid itong imong giingon? Naisulat diha sa maong libro ang pamaagi kung unsaon nga dili na masakit ang tao. Ug unsaon sa pag-ayo ang sakit ug samad sa usa ka tawo sama sa nahitabo nimo. Ha? Ikaw ang unang kamatuoran. Nag-unang kamatuoran nga tinuod gyud ang nasulat niya ng maong libro. Ngang mga sirena adunay katakos nga mualim og samad ug muayo og bisan unsang nga sakit. Ug siyang makahatag natog taas nga kinabuhi, Marlon. Siyang mupugong aron dili ko mamatay sa kataas sa akong edad. Uy, hala, kanindot na, sir. Kanindot na, di na ta mamatay, sir. Daan pa ko. Daan pa ko nga magkagusto ka sa akong plano. Bitaw, sir. Ganahan ko, ana, sir. Nga di na ta masakit. Mahal kayong ma-ospital, sir, oy. Ugunya, sakit sa gaya ng masakita. Mao ka na, Marlon. Busa, kinahanglang tabangan ko nimo sa akong pagabuhaton sa sirena. Ha? Hain man si Aliana karon, sir. Unya ka na mahibaw kung hain ako sa ibutang. Kung muabot ng higayon, nga himuon na ang seremonyas alang sa kalampusan sa itong mga plano. Seremonyas? Unsa man ang maong seremonyas, sir? Hello? Hello, bro. Nanamis gawas. Takadaan mi sa among mga sapot para sa among pag-istorya. Sige. Pabuta ko diha sa main entrance. Bye. Magkagawas ka na, Marlon. Pabuta nga akong pagpanawag nimo kung magsugod na ang seremonyas. Daddy, may abli nang nakumpultahan. Pahiyom ka nung nayapi, ha? Aron dili mo tao ang imong kadlok. Yes, Daddy. Dali mo, Philip. Bia. Sod mo. May mga butang mingad, ha? Ang ako ng mga tao ang bahalang mo pahilunaan ang inyong mga butang sa inyong kwarto. Salamat. Timing ang inyong pagbalik. Kaya dunay dakong celebration nga paghimuon din sa ilawom sa pangpang. Celebration? Birthday ni mo, Tito Norman? Dili. Usani ka seremonyas sa pagkatao ko pag-usap. Ha? Seremonyas? Seremonyas? Inayan lang ng tingog ninyo, Lola. Bikaloy. Unsa man ang maong seremonyas, abay? Kuya, wa masataan na. Bitaw. Lain rabaglihok ang mga tao din, eh. Unawa pag yun na tumakiti si Aliana. Ayaw na lang pangita ni Aliana. Kinibaw na ko. Kung hain siya karon. Unsa? Kaya man day karon si Aliana, Marlon. Gibalin siya, Lola, ni Sir Norman. O kanang seremonyas nga akong gingon. Mao ka na ang rason kung nganong ni akining dapita. O si Aliana. Unsa? Gitukod yun ni kining maong lugar. Alang sa sirena nga madakpan nila ni Sir Norman. Unsa? Uy, kakuya, gudana di ay. Dili ni para tao dapita. Dili bay. Gitukod ni.
para sa usa ka sirena. Pero nga naman, May bawaan lang na nato kung magsugod na ang seremonyas. dili na maayo, Marlon. Ha? Ang unsa, Lola? Kadang imong gihisgutan nga seremonyas. Ha? Dili na maayo. Ug nganong di man maayo, Lola? Kung maghisgot ka og seremonyas, mura ka nag-ritual. Ritual? Oo. O kasagaran sa mahitabuan ng ritual o seremonyas, may padugo. Ha? Unsay padugo, Lola? Dugo ang kasagaran nga gamiton kung adunay ritual o seremonyas. Buot ipasabot nga kanang seremonyas nga gihisgutan ni Sir Norman. Adunay dugo nga buagas ni Ana. Kang kinsa man sang dugo, Lola? Kang Aliana. Gusto. Posible nga dugo ni Aliana ang gamiton sa mong seremonyas. Dili. Dili ni mahimo. Marlon, asa man ka? Abay, asa man ka, abay! Ay, tao na ko ang dapit nga gibutangan nila ni Aliana. Hain magikan nila gibutang si Aliana. Wa man siya sa mga kwarto nga akong nablihan. Kinahanglan makit-ara ko si Aliana. Kinahanglan gyud. Oh, yan na. Nailaing pultahan sa suok. O katapusan na lang nga pultahan ining dapita. Uy, di mo maabli ning pultahan. Ayaw na kabli ang pultahan! Hindi ka gustong mamatay! Ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ni naginapustang sugilanon. Awit sa Lilo. Sa panulat ni Generica Vidal, sa direksyon ni Alex Lara. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Ariel Mancao. Dalit ka na to sa RMN Drama.